ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Nausab kanino. Atong padayon nga ipangaliya sa Ginoo nga ang kalibutan mapanalipdan sa tanang mga kadaot ug ang atong mga leaders labi na dinhi sa atong nasod maggiya sa katawhan sa pagpangandam sa pagdawat sa Ginoo sa atong kinabuhi aron adunay makab-ot nga kabag-uhan sa atong mga pagdala nining atong tagsa-tagsa ka mga gasa nga dawat dili gamiton sa kahakog kung dili gamiton unta sa Dios nung pag-alagaray. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato pinaagi sa ilang mga pagpamalit ani atong mga slots hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalipay o kauswagan sa ilang kinabuhi. Atong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita, makagagahom og walay kinutubang Dios, ikaw ang among gahom og lamdag, ablihi ang among mga kasing-kasing aron mag-alagad kami kanimo nga malipayon og tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ayaw na paharia ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon ug ayaw na padaog sa inyong kailibgon. Ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa pagkasala. Hinunua, itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon, ingon nga patay na apan gibanhaw ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios aron gamiton alang sa katuyuan nga matarong. Kay kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala, sanglit dili naman kamo ilalom sa balaod, kundili ana-ana sa grasya sa Dios. Nan, unsa man, magpakasala ba di ay kita tungod kay dili naman kita ilalom sa balaod, kundili ana-ana sa grasya sa Dios? Dili, nasayra ninyo nga kun magpaulipon kamo ni bisan kinsa, ulipon kamo niya, kun nag-alagad kamo sa sala, ulipon kamo sa sala, ug musangpot kini sa kamatayon. Kun magmasinugtanon kamo sa Dios, iya kamong himuong matarong. Apan salamat sa Dios nga kamong naulipon kaniadto sa sala, naulipon na karon sa mga pagtulunan nga nadawat ninyo. Giluwas kamo gikan sa sala ug nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
pamakig-uban ng Ginoo kanato. Diha nga misukol ang mga tao bato kanato. Ilang takitang gilamoy nga buhi. Diha ngang ilang kapungod nahaling bato kanato. Ang atong hinabang ana sa ngalan sa Ginoo. Unya manumsan ta kita sa katubigan, mabalas unta kita sa masulog nga sapa. Labaw ka nato maharus unta kita sa makalilisang nga katubigan. Daygon ang Ginoo kay wala kita niya biyai nga usa ka tukbunon sa ilang mga ngipon. Ang atong hinabang ana sa ngalan sa Ginoo. Iluwas kita ingog usa ka langgam gikan sa litag sa mga ngaya. Nalugti ang litag ug nakalingkawas kita. Ang atong hinabang ana sa ngalan sa Ginoo nga nagabuhat sa langit ug sa yuta. Ang atong hinabang ana sa ngalan sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaw ko ikaw, O Ginoo. Sa Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, timan kini kung nahibalo pa ang tagbalay kanus amo abot ang kawatan, dili gayud siya motugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan mangandam kay ang anak sa tao moabot sa takna nga wala ninyo siya paabuta. Unya mingon si Pedro, Ginoo, nagsugilon ka ba niining sambingaya alang kanamo lamang? O gitumong mo ba kini alang sa tanan? Ang Ginoo mitubag, kinsa ba di ay ang buutan o maalamon nga sulugoon? Siya ang tugyanan sa iyang agalon pagdumala sa panimalay
ug paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang pahat sa kalanon sa husto nga panahon. Bulahan kadtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo ang agalon maghimo niadtong maong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung kadtong maong sulugoon moingon sa iyang kaugalingon, dugay pa moabot ang akong agalon. Ug unya mosugod siya pagpamunal sa kauban niyang mga sulugoon nga lalaki ug babae, ug magpalabig kaon ug inom ug maghubog-hubog, ug unya mahibalik ang agalon usa niana kaadlaw nga ang sulugoon wala magpaabot kaniya, ug sa panahon nga wala niya hibaloi tagud-taguron siya sa iyang agalon ug pahiagumon sa gidangatan sa ubang ligoy nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon, apan dili mag-andam o dili magtuman sa ipabuhat, silutan sa daghang latos. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sa iyang agalon, og makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latoson, silutan sa diriyot nga latos. Ang tao nagihatagag daghan, paninglag daghan, apan ang gihatagag daghan pagayod, paninglan usab ug mas daghan pa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Kitang tanan giisip nga mga sulugoon sa Ginoo nya inighukom niya pasabot inigkamatay na nato, iya tang hukman binasi niining maong katungdanan pagkasulugoon. Gilingay mong tupad ing na sulugoon kas Ginoo hangtod karon. Pangutan-a kay daghan nato magsigig panugo sa Ginoo. Imbes nga kita'y sugoon sa Ginoo, kita na no'y manugo. Kana ding moingon ka, ayuha ko sa akong sakit. Himuang buutan ang akong anak. Palampusas pag-eskwela. Anong hinana ba? Panalipdimis katalagman. Kuhaan ning akong kasakit. Mausab unta ning akong bana, ang akong asawa. Sige tagpanugo sa Ginoo. Nya kung di gyud sundon, ug di gyud matuman ang atong gihangyo, motabok ngadto sa tuo-tuo. Di man jud makaayo ning Ginoo sa akong sakit, adto ko sa Miracle kanang tambalan na inom anang mga orasyon, taod anang mga habak-habak, ay lagi kuno gipausikan, lagi nakaihi og sana diyang gapuyo diyan ng kahoy. Mga inana ba? Adto ta mo dangop kay ang ato laging gusto nga matuman gyud ang atong gipangandoy. Na siya usa na kadakong sala. Kinibang pagsupak sa gustos atong agalon mao nay gitawag og sala. Nya matud pa ni San Pablo sa unang pagbasa, kinahanglan nga dili na ta magpaulipon sa sala. Humana tong panahon nga naulipon ta sa sala. Karon nga nagpakamatay na si Kristo aron ta maluwas gikan sa sala, i-avail na nato kining maong gitawag og freedom. Dili na nato supak-supakon. Nya kusugra ba sa kaitang mo kaning rason? Adakin sa banat di kasaoy. Tao ragud ta, kasagid ta. Mana? Hasta nga atong sala, atong dipinsahan, imbis ato untang
Ato untang isalikway kay mao na atong panaad sa bunyag. Di ba sa bunyag? Di ba sige mamog tambong og pabunyag no? Wa mo nakatambong? Oh, na di atong bag-ohon ang atong panaad. Ang gauna gid isalikway ba ninyo ang sala? Unsay tubag? Ngal-ngalan na itong babaan. Kinsa ninyo iwa gyud ka pamakat karong buwan sa Oktubre, tas kamot. Na, tuan na. Kinsa ninyo iwa gyud ka pangasaba sa mga bata karong buwan sa Oktubre, tas kamot. Congratulations na ito duha ka buok. Kinsa ninyo iwa gyud ka apil sa pagpanglibak karong buwan sa Oktubre, kay buwan maros-rosary. Nawa na gani mo isa. So mao na siya. Ingka pader mahimo day na nga atong biyaan ang sala. Mahimo dili. Kusga. O kana. O na mahimo gina siya. Matod pa diri sa unang pagbasa nga apan salamat sa Dios na kamong naulipon kaniadto sa sala, naulipon na karon sa mga pagtulunan nga dadawat ninyo. So ang pagtulunan di ay Ginoo kun atong sagupon maunay makapawagtang nato sa kaulipnan sa sala. Kay kani manggong sala pagtulunan ni siyawa. Nya kun sagupon nato ang pagtulunan sa Ginoo mawa sad ang sala. Ug kinsa may makawagtang sa sala ang grasya sa Ginoo. Matod pa ni San Pablo, nagpuyo na mo sa grasya, dili sa balaod. Unsa may makapadaghan sa sala, kanang balaod. Kana bang law, balaod. Natanawa rong ato mga magbabalaod. Niingon, asa na? Kinahanglan sa tanga mo bend the law. Ano? Bend the law. Nya moingon sa dangatong head sa Department of Justice, yes sir. Ana. Nagtong hearing karong bag-o na social media ang kayang katong DOJ nga niingon nga yes sir nahimo namang head sa ombudsman ambot unsay dangatan ka ana. Ang bending the law ang ni yes sir tuwa na mas ombudsman na otro sad nga kinahanglan unta gyud stick to the law. Nya mabenda sa tong law dito sa ombudsman karon. Nya ang OIC nga napuli ni atubang man og Senate hearing bahin sa budget man siguro to sa tong kuana. Basta nalingaw lang kung naminaw kay gi-follow up ni Senador Marcolita, Ingos Marcolita. Famous man kay nang ingong let us bend the law to please the people. Uyon ka na. Ingon sa tong OIC karon sa DOJ. Di man kay ko familiar ana Your Honor. Gi-refresh. Giingnan nga ay kadto bang galalis-lalis ta ba unya daadayoy usa ka senador nga niingon sometimes we need to ano to ana ba na kailangan let us bend the law to please the people. Unya niingon din siya, am I right, Secretary Remulla? Nya niingon sa si Secretary Remulla nga Secretary sa Department of Justice, yes sir. Nya niingon dayon ang kaning katong OIC, hinomdom nako. Isaw niya, buyon ka? No sir. Nagkakuha na sila, nagkabangi na sila ang katong gauna og ang kaning OIC karon sa DOJ niingon na no di ko moyon ana sa ingon sa Marcolita. Sige, salamat. Unya naaman ni siya desisyon karon nga ang mga diskaya dili tagaan og witness protection kay kinahanglan usa mo restitute or iuli usa niya ang iyang nakawkaw sa gobyerno. Wa man as balaod, wa man sa requirement sa paghimo nga state witness. Uyon ka na. Uyon ko sir. Oh, nganong mo uyon man ka nga wa man as balaod. So ang OIC sa akong tan-aw
Iya lang tong gitagaan ba paningkamot ba nga ma-bridge niya ang opposing side, ang side sa senador nga si Senador Marcolita ug ang ato rong ombudsman head nga si Remulla. Mo tong primero niingon siya di ko mooyon. Okay, check. Pag ingon unya mooyon ka anang requirement nga naa usay restitution bisag wala pa gani tagai og desisyon sa korte. Siya, uyon ko. Unsa man na siya? Wa as balaod. Unya ni uyon. Giuyon na niya. Bending the law gihapon. Inabugado og gukod ni Remulla. Awa na. Nahilom na. Mao na ang balaod makapahimo natong makasasala. Unsa may makapawa sa sala? Ang grasya. Unsa man ning grasya mga igsoon? Unsa may grasya? O mo kibaw? Bahala mo diya. Ang grasya mao ang gihatag sa Ginoo nga premyo sa atong pagsunod o pagdawat sa iyang pulong. Usa ka na siya ka gasa nga gikan sa Ginoo nga iyang ipaipikto sa atong kinabuhi tungod kay midawat ta sa iyang pagtulunan. Sama anang pagwagtang sa original sin. Midawat man kas bunyag, kinaingon man Ginoo bunyagi ang tanang tao, pagdawat timos bunyag na ay grasya nga nakapapas sa imong sala. Dili pinasikad og balaod. Gahom sa Ginoo, kabubuton sa Ginoo nga nothing is impossible with Him. Maoy nag-ingon, papason ko ng imong sala. Kita pulos man ta mga makasasala. Pero musugod na ta og dawat sa grasya or sa pulong sa Ginoo o sa iyang pagtulunan. Kada bang gitawag na tog renewal, conversion. Automatic, ang atong guilt in the eyes of God, iyan ang papason tungod sa grasya. Pero sa matas mga tao, guilty gyapon ta. Usahay gani, sa imong kasing-kasing, guilty pa ka. Na may magsigig, pangonsulta na ko, moingon pader, nakapangumpisal naman ko, nganong guilty mangyapon ko. Ana, bantay mo ana. Kana kung inyong bana or asawa makapangabit, humanag kumpisal, gitagaan nag-absolusyon, pero guilty lang yapon siya siyang nabuhat. Apil na sa ning nagwali. Na ako'y mabuhat, nakapangumpisal na ko. Nya, guilty lang yapon ko. Ngano man na? Nagpasabot ba nga ang grasya, wa mo ipikto? Ha? Uy, nangatog na mo diha. Ngilingya mong tupad. Ing na di naka-guilty. Na di nakasamukon sa imong sala sa una. Ing na ba? Na di nakasamukon. Na magiuban, naka-abortion. 17 years old pa siya, naka-abortion. Niya, pag pangumpisal niya nako, hapit na mamatay, 80 na kapin. Guilty lang yapon siya itong yung abortion. Nako, waday ka kapangumpisal. Ay, kadaghanan na ako, gikumpisal pa dir. Nganong, sige pa makabalik pa. Mau lagi pa dir, guilty pa yun ko. Akong kuyawan, babasig din niya ko kasuod og langit. Nako, nganong nag-abortion sa ka? Mau lagi pa dir, bata pa manggug ko ato. Nasa iba nakapangabit. Bago pa silang minyo. Pag human og pila ka tuig, kuan siya laing laki. Nya, karon pinangga kay siyang bana, kay wa gyud mahibaw iyang bana, pero hangtod karon guilty gyapon siya. Naku itugan sa imong bana, mawa na imong guilt sa mga mapatay ko pa dir, mapatay ko nako kana. Wag tang yung guilt nimo ana. Wa na pader, pinangga ko sa kong bana niya, dugay naman kay to pader, good ka na, nasipyat lang yun pader ba, kalitan yun ko ato, nako, itugan, patay yun ka, wa na magilty, kay patay naman ka. Ang kanang guilt nato,
nga atong giunahon na kuana siya emotional, psychological, bunga na sa atong pagka imperfect being. Dili sayon nato pagwagtang sa atong memory o sa atong pagbati ang atong bati nga nabuhat. Pero sa matas Ginoo ang grasya lahi. Guilty pa ka sa mata sa tao o sa imong pagbati, pero tuo nga sa matas Ginoo tungod kay nakahimo na ka sa gitawag og bagbag-o nya naglikay na gyud ka sa sala, gibiyaan na nimo, giantusan na nimo, nawa na ang imong sala at tubangas Ginoo, limpyo na ka. Bisan pag ang tanang tao magsigig tulisok nimo, limpyo na ka. Mo na'y grasya, mo na siya, huwag yapon mo kasabot. Pero gud nang imong naong, kanang imong naong, tulisoko na sa mga tao nga bati kag naong kay naupos ng imong kilay, ang imong buhok giuban na, gikunot na ng imong aping, dili na hamis, ingnon kang batig naong. Sa matas Ginoo tungod kay wa ka nag-usab sa imong buhok, wa ka nag-usab sa imong naong, ang imong kilay wa nimo usba, gidawat nimong kamatuoran. Sa matas Ginoo ikay kinagwapahan, ikay kinagwapuhan. Sa matas mga tao bati kag naong, pero matas Ginoo nagsidla ka sa kanindot. Na tutok lagi mo nako. Para sa dana bang mopalit kag slot ana. Inigpalit ni mong slot, mahurot imong kwarta. Pero sa matas Ginoo tungod niya ng imong pagpalit og slot, ikaw maoy labing dato. Malipay ang Ginoo magtan-aw nimo. Yan asang dato ay nisod na sa opisina, mopalit na sa nirog slot. Magunsa magdako kay kag pitaka, huot kay kwarta diha, billions ang imong kwarta. Pero gikan to corruption, gikan to sa flood control, gikan to PhilHealth, gikan to lain-laing sources sa corruption. Nya di ka manghatag, sige kag daog-daog sa mga taong naay sakit, kay wa nay ikapalit og tambal, kay dunay billions nga gikawat gikan diha nang ipapalit og tambal sa PhilHealth. 86 billion. Kuno ang gikuha, mao na gikuha nila diha. Huna-huna ala ng 86 billion, pila na kabuk tambal mapalit ana, pila kabuk pasyente ang matabangan ana. 86. 90 manggay unta dito, walang makuha dayon, 60 patoy unang nakuha, napunan gidi ay. Ana. Karon ay sa hearing sa budget sa 2026 gipangutana ang kanang sanang head sa budget ba na si Recto ngonda yon si Senador Marcolita, pilay atong budget sa 2026 siya in general 6.7 trillion. Pilay atong projected income sa nasod sa 2026 in general 5 trillion. Siya so maunang niingon kang manghuam na sa tag 1.6 or 1.7 trillion. Yes, sir. So, kanang 1.7 trillion, that is, pila to? 133 billion kada buwan. Yes, sir. That is 4.4 billion kada adlaw. Yes, sir. Sinang kanang 4.4 billion ang utangon sa Pilipinas kada adlaw sud aning usa ka tuig 2026. 4.4 billion ang utangon para kurakoton, kay trillion may ilang gikurakot. Pagkaluod unya naa diri nag-admit sa ospital bisan gani og para tambal, bisag dextrose na lang ipapalit yapos gawas, bisag gapas na ipapalit pas gawas kay way budget. Inigabot sa emergency, hala down payment, og di ka mo down payment, di ka masud didto sa ospital, di ka dawaton. Nya kanini ang nagkawat ani
Dayog patambal, adto pa-check up sa Singapore, adto pa-check up sa United States, pagkahilas. Samtang ang millions of Filipinos nga nasakit diri, galisod ganig palit og biogesic. Sila nga nangawkaw, yano-yano lag lupad-lupad ngadto sa layong nasod, ila pang kaugalingong airplanes kuno ang sakyan, kinawat di ay to gikan. Nganuman, sala, the sin of corruption, ulipon sa sala. Di na mubati. Pero kung naana nato ang grasya mga igsoon, sige, guilty ta sa matas tao, pero naa nato ang kalinaw, naa nato ang tinuod nga kalipay o makahatag tag tinuod nga serbisyo o katagbawan sa tanang tao nang inahanglan. Muna kining namalit og slots, congratulations, pwede na mo mga matay. Ang atong grace niabot nag 76,145 ka slots ang atong halin, na apay 623,855 ka slots na available, tag 100 pesos per slot. Naani 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge, 242 na sad ang atong nadawat nga challenges. Ang atong PPSC niabot nag 43,888 ka slots ang atong halin, 56,112 ka slots pa ang available, tag 100 pesos per slot gihapon. Nya do na ni 162 slot challenge nga tag 16,200, 102 na ang atong na dawat. Nya ang atong DPR, wala pa tay actual nga husay ani, niabot nag total 13,033 ka slots ang atong nadawat, tag 100 pesos per slot. Nya nakapaambit na tag around 1 million. Luoy kay ato ding i-congratulate ang atong PPC, PFC o SAM personnel nga nang distribute niadtong pagkalunes ngadto sa 16 ka mga parokya sa norte. Nigikan mi diri alas 8, na uli mig alas 2 sa kaadlawon. Atong pakpakan silang tanan. Salamat kayo. Why namatay, okay ra kayo. So nakapaambit na ta. Salamat ninyo tanan nga namalit nya mo round 2 pa ta, kay nakita man namo didto gyud actual ang mga panginahanglan. Basig inig round 2 nato, adto ta mo focus og tabang sa labig yung dako gyud kay damage nga mga parokya. Moy atong i-round 2 katong medyo nipis-nipis ra, ato lang to sa silang sailuan. Tabang naman ta. Salamat kaayo ninyo gyud. Kining akong gisgutan nga mga tabang gikan is mga taong mga sad-an-sad, pero bisag sad-an na ay gitawag og realization, nakaamgo og gibawi ni tabang. Congratulations. Karong adlaw magpista ta ni Pedro Calungsod dinhi sa atong parokya. Karong hapon atong misa sa alas 6, atong himuon ang high mass para niya ng kapistahan, pinasiugdahan sa atong PYCC, niya magprosesyon ta ighuman. Si Pedro Calungsod usasad sa mga sad-an, pero nagbag-o og nitabang nga mawa ang sala sa uban. Pero ang mga taong naglagot niya, katong mga leader dito, gitan-aw siya nga guilty og angayng patyon. Gidawat niyang kamatayon nga way kahadlok, tungod kay limpyo naman ang iyang kasing-kasing. Hinaut unta kita sad kamao sa tang mudawat sa kalisdanan og kamatayon bakaha, tungod kay limpyo ng atong kasing-kasing, dili kay mga himotang agents of sufferings and death to other people, kay tungod nagsigi tag pangurakot, gasigi tag pakasa. Mga igsoon, ibutang nato ang atong pagsalig ngadto sa atong langitnong Amahan nga mihatag kanato sa tanang maayong butang. Mapaubsanon kitang moingon, Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo.
Ginoo, patalinghogi ang among pangamuyo. Nga ang simbahan sa kanunay magpakitag halawom nga pagtuo diha sa Dios nga naggiya sa mga hitabo sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo ug mga nanarbaho sa gobyerno magmatinud-anon sa ilang trabaho ug nga kanunay silang andam muhatag ug husay sa ilang trabaho, dili lang atubangan sa katawhan kundili atubangan usab sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga batan-on magkugi diha sa ilang trabaho ug sa pagtuon ug padayong mulaom alang sa mas maayong kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga himalatyon musud-ong kang Kristo uban ang paglaom ug mahinulsulong pagsalig, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga matuohong mitaliwan na makatagamtam hangtod sa kapuno sa makaluwas nga gahom sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi ang among pangamuyo. Ginoo, diha sa imong kinaadman nasayod ka sa among kinabuhi. Busa dawata kining among pangamuyo nga mapaubsanong gituboy namo nganha kanimo uban sa gugmag pagtuo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Tanggapin ang alay na ito, mga biyayang nagmula sa pagpapala mo. Tanda ng bawat puso pagkat inibig mo, ngayoy nananalig nagmamahal sa'yo. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoong Dios gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga among gihalad makapadangat unta kanamo sa imong gugma ug pasaylo ug maghatag kanamo sa kagawasan sa pag-alagad kanimo sa tibuok namong kinabuhi.
pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo nga among Ginoo ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dayon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis mipasalamat kanimo pag-usab mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, Santiago Apostol,
ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maygon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunuan wasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay mo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluhi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
shine with glee when we eat the bread and drink the cup of wine. We believe that Christ in us is our hope of glory. Magampo kita. O Ginoo, kining Eucharistia magtabang unta kanamo sa pagka makanunayon kanimo ug magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga way katapusan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nang lingkod sa makadiyot, usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kalimpyo nga Dios non, divine cleansing. Unya mahitabo ra ni kon magsigigid dawat sa pulong sa pagtulunan sa Ginoo aron pinaagi siyang grasya malimpyo ta sa atong mga sala. Padayon tagpalit sa mga slots atong wagtango ning sala sa kahakog o pagka materialistic atong ihatag sa Ginoo ang tanan gyud. Una ang atong grace tag 100 pesos na ani siya 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Unya ang ato sang PPSC para sa ato dinhi mga proyekto tag 100 pesos gyapon na ani 162 slot challenge nga tag 16,200. Ya ang atong DPR padayon tag dawat para sa atong round 2 tag 100 pesos. Sa ato ding mga pledges, ang kaning atong heli funds nga unom ka buok, kumpleto na ang pledges ani, yang atong nadawat nga remittance sa pledges 43.95% pa. Unya ang ato sang mga kneelers katong upat ka buok, kumpleto na sadto mga pledges ato. Pero ang atong nadawat karon nga mga remittance sa ilang pledges 43.25% pa. Ang atong mga pews katong additional nga mga lingkuranan 13 ka lingkuranan tag kumpleto naman sa tos mga pledges 58.50% na ang remittance nya. Ang atong generator 8 man to ka pledges unta atong kinahanglan. Tulo pa ang ni-pledge na pay 5 nga tag 100 pesos unta. Ambot na pa ba kayo mo pledge ani pero padayon tang open ani 32.27% pa ang atong nadawat sa tulo ka ni-pledge mo pay nakahatag. So kung napay gusto ninyong mo pledge diha 100 pesos, 100,000 pesos di ay ang atong generator, 5 ka 100,000. Ito 100 pesos. Unya, ang atong pagpasuga sa sementeryo para sa inyong mga mahal sa kinabuhi, padayon tang nagdawat, tag 400 pesos. Ang deadline sa atong pagpasuga, karong October 30. Kanang pagpasuga pasabot ana giampo nato ang atong kanini ang minahal nga namatay, dili kay gipahayagan lang ang iyang nitso kung dili giampo nato for 3 days, October 31, November 1, November 2 ang atong pagpasiga sa suga. Karong hapon mao ang atong high mass alas 6. Kuntaka ang tanang mga mandated organizations nga motambong ta para sa kapistahan ni Pedro Calungsod dinis atong parokya. Kuyugan nato ang atong mga batan-on. So labi na gyud ang mga batan-on atong pakuyugon kay patron man ni siya sa mga batan-on, mga katikista, mga sa pelain, sakristan, ana ato ni siyang kuyugan. Karon ang hapon alas 6 ang atong high mass nya human ana natay prosesyon dinhi lang mubo nga prosesyon ana ta moagi sa sentral ngadto padong sa tawag na diha
Itong dito sa may Santa Cruz, Banchapel, ang titawagan na niya. Sapak. Oh, nyaman balik na sa tagsubay aning ni ang release niya balik na dinhi. Di kayo taas. Kadiyo tra nating mahuman. Unya padayon mo support sa atong YouTube channel kaning Padre Siano Ubod. Sige ba mo view ani? Sige mo like. Tulor man kabuk mo tubag. Sige mo share. Subscribe, no? Ana ni 273,000 ka subscribers, mo na tan-awa ninyo nya. Sige lag view, like, share, subscribe aron mag-anam og kadaghan ang atong mapaambitan sa atong mga misa, sa atong homily, nya maka-income sa taan og gamay para sa ato dinhing parokya. Ang October 29 mausad ang atong Parade of Saints, kana mga look-alike saints. Magrepresentar ni sila sa mga kapilya o mga organizations dinhi niya ato ning i-motorcade o pataka-establish sa ruta pero basig taas-taas ning atong motorcade musud tangadto sa atong as much as possible kanang masulod nato nga teritoryo sa atong parokya atong i-motorcade niya iguli dinhi mag misa sadta alas 6 sa gabi ini ka 29 unay atong kalihukan. Unya na-finalize na pod nato pero wala pa lang gid namo umahan ay kayo mag-finalize pa mi sa atong Sweet Notes nga concert karong December 14. So tigumi na inyo daan. Kamong mga gustong mo support fundraising na nato ang concert sa Sweet Notes niya iampo nato nga maayo ilang panglawas sa managtiayon nga mo concert o ang ato sang panahon maayo lang unta aron madayon o sana ka fundraising activity sa atong parokya ato nang suportahan wholesome nga concert na sa Sweet Notes. Sige, mindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihan.